Hey guys, this is Joey and welcome to my YouTube channel. Kung Bisaya ka, subscribe na. Kung Tagalog ka, mag-subscribe ka na rin. So, sure gid ko nga sa tibok nimong kinabuhi, nagid kay kailangan mga Facebook users. Mga barkada man na, classmate, mama, papa, ug sure ko nga apil ka na kay Facebook account. Kung wala sad kay Facebook account, di magbuhat ka. Pero ako namugos. Pero kung gusto sad ka nga i-add ta ka, comment down below. I-comment ang imong Facebook account o i-flood likes ta ka. Mao ni ang 5 ka klase nga Facebook users nga akong nailhan. So, mao ni sila ang mga tao nga lubaton gyud nila lang cellphone para lang gyud maka-Facebook. Kung malubat ilang cellphone, mangita gyud na silang cellphone nga kakahulman. So, kung di ka gusto nga malubat imong cellphone apil, itago na lang ginadaan. Ayaw hulatang nga malubat ilang cellphone. Uy, lubat na ko. Uy, kung nasa akong cellphone, B. Hang ano? Ako pang gagamito na. Uy, lagi please, kadali lang, kaisa lang. Mag-login lang ko na ako'y chatan. Dali ra kayo, promise. Pantay ka lang nga, ayaw lubat ha. Yay, thank you. Kung wala sad na sila cellphone, mangita gid na sila pamaagi maka-Facebook lang, manghulam, mag-internet, pisonet, maggasto gid na sila. May pagka nang ang imong gasto sa imong pag-internet dira, girl. Imo na lang nang gitigom. So maka-cellphone ka. Pak, di ba? Gapagigil ko. So, mauni sila ang mga tao nga sig selfie. Kung moadto ka sa ilang wall sa Facebook, naong nila ang imo makita perme. Di ka kasuman sa ilang nawong. Balik-balik ra ba? Uy, selfie sa ta. Fierce. Waki. Nara oh. Uy, i-post din na itag din ko. Di gyud na sila gakasuman og waki-waki. Fierce. Stolen. Ug tanan siguro nga cellphone sa inyong mga classmates, sa inyong amiga, naagid na ilang nawong. Ug kung na kay classmate nga mag-selfie sa inyong eskwelahan, na makasulpot gid na ilang nawong. Ug dili din na mawala sa ilang linya nga itag ko girl, i-post ta, itag din ko. Pamilyar ba? Pamilyar? So, mauni sila ang akong mga gibiliban. Kay ang caption, English. Ang mga post, English. Ang mga share, English. Pero di ay, copy-paste ra. Nasa usahay nga mag-post sila, wrong grammar. Pero gi-post jud, kabisi, di ka gakaulaw, girl. Nya, bagsak man dito sa English. Kabisi ba? English pa more. Na, kani. Muna pinaka-popular karon. Daghan kaayo ni sa akong mga friends. Usahay ako pero di na kaayo giundangan ko na kay basig makulong ko. Mauni sila ang mga tao nga bisag unsa na lang ga-share. Tanan na lang ka ninyo i-share. Akong newsfeed, gabalik-balik ra ang mga post, mga shared post. Unsa ni competition? Competition ka, girl. Bisag wa na kasabot sa gi-post, gi-share. I-post na lang ninyo tanan oy. Kamu na. Pikir ano yun? Share. Hello? Uy, kayo na-discuss siya. Share, B. Hello, kakit sa ero. Share. Angit ang walay uyab. Cute lang. Share. Ako to. So, mauni sila ang mga tao nga famous kayo. Natural. Say, ani sa ila na mga 200 likes, 200 hearts, 400, 500. Usay gani ani sa ila na 1K. Ni 1K na lang tungod sa pag DP to DP. DP to DP ka, girl. Mag-post ako di pa madagan ako. DP to DP, guys. Unahan ko na. Add nyo lang ako. Don't comment heart back para dili disto.
char. So, sa tinod guys, wala gid ko nang hilabot sa inyo pasagdan ta mo sa inyong kalipay, pasagdan ta mo kung sa inyong gusto da sa Facebook. Mag-support lang ko sa inyo, ipang heart ta na inyong profile be. So, pasagdan ta mo kay nga ako kabuutan guys. So, thank you for watching this video. Unta dalingaw mo aning video og nakarelate mo. Og unta, i-subscribe ko niya. Subscribe to my channel. Kung Bisaya ka, subscribe na. Kung Tagalog ka, mag-subscribe ka na rin. Yeah.